what's up mga tapulan? So karon na tayo i-vlog. So special ni siya nga day kay kasal sa akong manghod. So ato i-vlog ang the whole process o whatsoever ana may tabo. So karon guys, ang buhaton nato is moadto ta magkuha ta sa iya ang makeup artist nga gwapa. So what's up again? Naka-hire na tao karon og kanang tig makeup og mga the best ni sila sa Tagalupisay na. So guys, this is Maclay. Haggard. So muna siya ang tig makeup dire. So kung kinsa tong magpa-makeup niya, so kontakan lang ng cellphone number nga nasa screen. 0912 kay Globe ako. Abre kami Lunes hanggang Sabado. Bisitahan lang kami sa Emily's Lodge dito sa Quezon City. What's up guys? Nanata sa venue sa ilang kasal. Actually, civil wedding rani karon. So, paabot na lang kalo sa magsugod ni. So guys, pangutano na to ang kaslon kung unsa yang gibati pud ba. Brad, unsa pa mang gibati ka kaslon ka, Brad? Busog akong tiyan. Busog akong tiyan. Mama. Unsa pili ka ng kaslon imong anak? Malipay kay ko nga nakasal na gid akong anak. Usa na lang wala makasal. Aduha na lang wala makasal ako akong anak. So guys, ato pangutano ng laki kung unsa po yung feeling nga kaslon na siya sa akong manghod. Tor, unsa feeling kaslon Tor? Sago lang gibati. Sago lang gibati. Dawa sa tao ang duha gihimong usa nining maong kaslunon nga si Arthur ug si Gisa diha sa pagtuman sa mga tungdanan sa Kaminyoon. Arthur, miani ba ikaw sa imong kabubuton aron pagbugkos sa imong kaugalingon sa paghigugma ug pag-alagad sa imong pangasabunon nga si Gisa? Gisa, miani ba ikaw sa imong kabubuton aron pagbugkos sa imong kaugalingon
sa pagigugma o pag-alagad sa imong pamananon nga si Arthur. Ang mubalik ko Arthur o Gisa, kaning nga kinabuhi nga inyong isudlan karon. Basin nakalimot mo ha sa inyong kamalingon nga dili ba ni basta-basta nga kinabuhi ang inyong isudlan. Nagapamalandong ba mo na kaning nga kinabuhi inyong isudlan dili ni basta-basta. Kaning usa ka kaminyoon pag managtrato pa na inyong natugad ang kinaiya sa kalipay. Pero kung dito na sa kaminyoon, hantod karong adlaw na kasiguro ko, wa pagid mo katugad sa inyong tagsa-tagsa ka kinaiya. Nganong miyon ko ana? Mao nay kasagaraan nga nahitabo sa kaminyoon nga mugawas ang tinuod nga kinaiya panahon nga maminyo na. Di ba? Kanang uban nga managtrato kanang musimba ko sa St. Francis, pastilan, magkuyog ng duha anak, piting dikit pa sa ampaw sa karkar. Isang bagyong ruping, di igin magalusot ng hangin yun. Darling, love, talabi aging tinawgan. Pag naminyo na makita nako, wala na, inignaog na gani itong habal-habal ng ilang isakyan. Pag naog sa babae, iparking ko sa driver ang iyambana mo ikaparking, gibiyaan na gani. Hindi ka pandol gamay, singkahan pagdanghag ko ka kayo. Mao nang mga kinabuhian na akong pasabot, nga mga kinaiya nga wala pa ninyo matukan. Sa magpagama pag-anak, sweet kayo pwedeng labingan. Pag manganak na, gatay tong mama, mingon na yung mamagpulis ako. Sabi niya, ikaw rin niya. Kinaiya. Nga akong giparutan na diha kanino. Kana nga magkinaiya, dili na basta-basta na to kung wala tayo mga pag-ampo sa atong kaminyoon. Nga magkinaiya, andamo ninyo na. Bahala pag kung sa kakapoy, gikag Lunes, pahingog Sabado. Tagaig yung usa ka oras na ang misa. Ang akong sigrito, gidala-dala, pag-ampo argid og saling sa Ginoo. Pero ako laing hinagibang gidala, pag-ampo argid sama na ninyo. Kung sa inyong kaminyoon, muagi mo og kanang kawad-on, problema, sakit, simpakulang, normal man sa kinabuhi. Kung buhi na ni kalimutan na, doon na maging pagsuray. Nga ihatag ang Ginoo kanato, kay testing na niya nato, o unsa ta, ka tinun-anay nga pagsalig diya kaniya. Kaya kung wala ta ana, sa atong kaminyoon, sudyai ko, dayo ang grasya sa kaminyoon. Sanglit, wag ka mo magbinyo, pagunitay ka mo, atubangan nining Biblia, o ipadayag ang inyong tuyo, atubangan sa atong mga maninoy-baninay sa ginikanan, o sa mga saksi, o kanako isip mayor. Arthur, kani si Chisa, nga imong gigunitan karon, dawaton mo ba siya nga iyong asawa sumala sa lagda sa balaod sa Pilipinas? Oo, akong dawaton. Uyon ka ba sa pagtugyan sa imong kaugalingon o kasing-kasing isip iyang bana? Oo, yun ako. Uyon ka ba sa pagdawat sa mga tulubagon o pag-agak sa inyong mga anak sumala sa lagda sa balaod sa Pilipinas o plano sa Diyos? Oo, yun ako. Chisa, kani si Arthur nga iyong gigunitan karon, dawaton mo ba siya nga iyong bana sumala sa lagda sa balaod sa Pilipinas? Uyon ka ba sa pagtugyan sa imong kasing-kasing o kaugalingon isip iyang asawa? Uyon ka ba sa pagdawat sa mga tulubagon o pag-agak sa inyong mga anak sumala sa lagda sa balaod sa Pilipinas o plano sa Diyos? Sulog kining sing-sing. Timaan sa akong walay kondisyon nga luma o pag-unong kanimo hangtod sa akong kamatayon. Arthur, Gidawat ko ning gidawat ko ni sing-sing Singsing uban sa imo Arthur, isulog isulog kining Singsing, timaan sa akong walay kondisyon nga luma o pag-unong kanimo hangtod sa akong kamatayon. Kisa, gidawat ko ning sing-sing uban sa imo. Dawata kining mga aras, timaan sa akong pag-alagad kanimo hangtod sa akong kamatayon. Gidawat ko kining mga
para suban sa imong gugma o pagsalig. Si Arthur ug si Gisa kani sa akong atubangan karon usa na kabana og asawa diha sa mata sa balaod ug takos nga magadawat sa katungod nga gimbutan sa atong balaod sa Pilipinas. Congratulations, Mr. and Mrs. Arthur Salcida. Eight, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Lunes pang 1. Congratulations. Congrats. Congratulations ha. Humana among kasal og si Arthur. Si Arthur, hilag si Arthur. Hilag Arthur. Wag kita. Uy, Brad, wag kita. Hilag si Arthur ungod. Tears of joy. Brad, hilag si Arthur ay. Si Arthur. What's up guys? So mga una ta kay humana mang kasal. So unique ini amuha diri ron kay dili mig venue. Wala siya. Mura siya place nga like murag abanganan nga place kanay kaon. So diri ra venue automatic. Na dito ang munisipyo. Tapos ang atbang ang kananan. So automatic diretso kaon eh. Sa'y feeling ba itong ikasal na ka? I'm feeling blessed. Si Arthur kay feel the moment kaya ang kuan. Feel the moment kayo yang wedding kay tears of joy kay siya as in. Kita ka? Wala. Hilak si Arthur. Nasa ko hilak. Dito, hilak mong god. Wala sila kita tor. Secret ro namo ako ra din nakabantay.